Karon gani kira. Dako na mo kalipay Obispong Nicolas. Ug do na mi ihangyo kanimo. Hangyo? Unsa ka na? Tungod kay nagsingabot naman ang Pasko. Among panghinaot nga ikaw ang mumisa alang sa kasaulugan ug mga adlaw. Pasko naman di ituod, ugma. Gimingaw kay minimo. Ingon man usab ako, Adrian. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya sa Amahan, Anak, ug Diyos Espiritu Santo. Amen. Obispo Nicolas, maayong pagbalik. Ikaw? Oh, ako kini, si Draco. Ang kanhi mamaligya ay og saog. Apan karon, usa na siya kahingpit nga Kristiyano. Tinuod? Suod sa daghang katuigan, nakita nako ang mga Kristohanon nga anda mamatay kaysa isanikuay ang Diyos. Ug akong nahunahuna nga way usa nga mabuhat yan. Kawas lang kung siya dunay tiunay, tinuod ug lig-on nga pagtuo. Ug nakita ko kaninyo mga Kristiyano, maong nakahukom ko nga dawaton si Kristo sa akong kinabuhi. Uwa ngayon ako masayo. Siya na di ay ang bugtong makapuno sa kahawang nga akong gibati sud sa akong kasing-kasing. Og tuo diay Obispo, ang pagpatukod sa simbahan, ingon man ang mga butang dinhi gikan sa halin sa mga bulawan nga gihatag ni General Draco. Gamayng abag ko lang sa simbahan, Obispo Nicolas. Mayo na lang makuha-kuhaan ang akong mga atraso ninyo o mugaan usap ang akong pamati nga nagkatapang ko ninyo.